ganun triangle. Padami sa trend dito. Ha? Padami dito. Yun na po dia lagi, dili lagi. Ko ha? Mau ba na yung katipugod na kadiri na kapuyo? Balik sa siyang buwas. Ayun sa bigyan anak. Hindi isang anak. Nagdagra ko sa kuno, dalan kayo. Tulugan. Ganati, Greg, taas na kayong video. Ini, tama na 12 minutes. 8 minutes na ka.
Klaro sa dini. Bago nun. Ika, madawat sa kameraman. Ini si Bayo yung trabaho rin. Wah, ba itong bata akong gigapos? Dasam ya bintang ano. Dasam. Wah, silo. Ini terus ini. Ano yun? Patakabo sa destination. Kapan sini? Bilin. Cuman sini? Apa bilin ba? Hah? Apa bilin di break motor? Kapan nih? Nah, masa apa bilin? Apa-apa nih bilin? Nah, kita nak apa? Bobok kita nih apa? Oh, tunggu apa?